Philippine Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga sitio Mabuhay Barangay Buangon, Bukidnon. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chen Chen. Day, ila-ila mo sa kong amigo, si Jovan. Van, ang gwapa na kong amiga, si Chen Chen. Hi, Jen. Hello? May ganun ta, ha? Oba? Chen Chen, Ma? unsa man wa kay gibuhat diha? Wa raman, ma. Nagkalingaw na ko diri sa akong cellphone. Nga naman, ma? Ay, kay pangumpra dito, be, kay sakit maning tuhod na ko, uy. Sige, ma. Ako li pangumpra. Ilis na lang di ako noon siya mo ipapalit na ako. Ay, katakan ba yung ipakumpra din ni mama na ako? Ay, bugat-bugat gud nila. Hi, Jen. Oy, Jovan, ikaw maguday na. Kadaghan ko na mong pangumpra. Lagi, oy. Si mama ay daghang kigipapalit. Ako lang hatad sa inyo, be. Ay, ayaw na lang, oy. Sige na. Kay daghan kaning daduno ni mo. Pila nang gawad, be. Sige na lang, oy. Salamat, Jovan, ha, sa mong pagkatod na ako. Mubalik niya ko din sa inyo, ha? Nga naman, Mamisita ko ni mo. bahala ka. Unsa, ma? Nay, naghuwat na ako si gawas? Oh, ganiha pa na, anak. Kinsa may naghuwat na ako, ma? Ikaw din ni, Jovan? Ako yung tao ni Chin. Nganong niaman ka? Ningon ba ko ni mo, ha? Nga mubalik ko din kay mamisita ko ni mo. Jovan, Bahala na og makaingon ka nga preskura kay ko. Ang importante nga mahibaw ka nga love ka. I love you, Chin. Jovan. May chance ka ko ni mo, Chin. Unya, konsagtonti ka. Dili ko na mo pasakitan. Dili eh. Basig imo lang kung pahilakon. Di na may tabo, Chin. Kay love ta kay ka. Basta baya ha. O lagi. Oo niya, saman, uyab na ta. O, Jovan. Ako na kang gisagot. Salamat kay Chin. Salamat kay nga wako nimo panto sa dugay. Salamat yung kayo. Mao ba? Uyab na din mo ni Jovan, day? O, day. Ako na lang siyang gisugot, oy. Kay ako masaya nakita nga, seryoso siya na ako. Okay ra na, day, uy. Kaysa akong tanaw, no, buutan naman sila sa Jovan. Good luck sa inyong relasyon, day. Dali aras panahon sa. Walang ibaw nga. Usa na dahil takatuig nga ato relasyon. Maog yun. Mura lang ubuha. Jen. Ay mayo kung magminyo na lang ta. Ha? Minyo? Oh, Jen. Gusto na kong magminyo na lang ta.
Ikaw, agad ra ko nimo. Sa sunod buwan, ato nang hikayo ng atong papilis para sa atong kasal. Ay, nga sa ato pa di ay makakaon na di kog lechon ini kay migminyo naman ka mo. Aw, anak gina, day. Sige, day. Ingna lang unya ko kung kanos agad mo magpakasal ha kay mutabang ko og andam sa inyong panginahanglan. Day Chen, kuyog ta na. Asa man? Na may kalingawan sa Pikas Barangay. Manglaag ta kay na. Kung maminyo na unya ka, di na ka makalaag. Sakto, gid ka, day. Kadiyat ha, akong tawagan si Jovan, basin ganahan siya makuyog na to. Sige, day. Tawagi sa... Jen, nanawag lagi ka. Asa ka? Di ako sabay. Nga naman. Manuroy unta to ba? Sa sunod na lang, Jen. Kay kapoy ko eh. Sige, Van. Unya, kita na lang manuroy ini. Kita na lang, good. Unsaon, gikapoy man si Jovan. Nahala, sige. Tana. Day, magpahimus, gud kag laag. Kay kung maminyo na unya ka, di nagyog ka makalaag. Mabitoy kasi gana na ako madunggan, day. Basta maminyo na ko, no. Focus na lang ko na sa pamilya. Oh, kadit sa day. Nga naman, day. Di ba si Jovan man ang naglingkod nga may kaubang babae? Hala. Siya tuod na. Ingon siya na siya sa bay. Nganong niya man siya dinis na laing barangay ug may kauban pag yung laing babae. Jovan! Oh, Chen? Niya ka? Ingon ka na sa inyo. Nilaag man lagi ka. O kisa ni babae nga imong kauban? Kukuan kining... Iya kong uyab, miss. Ngano di ay? Salbahis ka, Jovan! Uyab tao niya na uyab ka sa lain! Salbahis ka! Dili ka kasaligan! Chen! Ayup ka! Buhi ko! Ayoko guniti! Chen, paminawan ako. Pasabtong ka. Wala ko'y angay pang paminaw ni mo. Chen, pasailuan ko. Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Kasi dili tuyo, ha? Kung sa mga gibuhat mo na ako, ha? Nagplano na tayo magpakasalo niya mo ni mong gibuhat na ako. Di man ko seryoso itong bayan na, God. Gibidoan nga na ito na kong panguyab. Misugot man sad. Pasailuan lang, God. Dili na ka papasaylo siya mong gibuhat na ako, Jovan. Chen. Ayun, napakita na ko, ha? Kay makigbuwag na ko ni mo. Kumusta naman ka, day? Okay na ko gamay, day. Mayo hinoon. Abi ni mo, wag yung ko magtahom. Nga makahimo pag binuang si Giovanni mo. Dili lang ta makiskot niya, day. Kaya ako na siyang gikalimtan. Day, ani na lang ay. Kuyog tarong gabi eh. Samanta, Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Musuroy ta dito, aran, malingaw ka. sige, day. Day, Chen, nabay gusto makikilailan ni mo. Kinsa man? Kanang lalaki sa atbang ay. Niduol na siya nako. Unya, nihangyo siya nga makikilailan ni mo. Na, pasag di na, day, uy. Wala ko'y gana ng mga lalaki. Hi. Oh, halatay. Ni asya pingon na to. Pwede ko makikilailan mo? Ako?
Oh, miss. Ako dahil si Jopel. Chen Chen. I love you, Chen. Jopel. Muna'y tinuod, Chen. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na ko ni mo. Hinaotan ta nga, di ko ni mo pakyason. Pasensya na ka pala. Pero dili pa ko ganahan mo sa og relasyon. Kay bago pa ko nasakitan ko. Okay ra, Chen. Huwag mo sa kong magdali. Pagkapaabot ako kung kanus ka malangoy na ko. Jopel, talawi. Kuya. Ila-ila mo sa kong amiga, si Chen Chen. Jovan? Uy, kailan mo sa kong amiga? Kuya? Imong igsuon si Jovan? Kuan... Jopel, siya ang akong ex. Ang lalaki nga nagpasakit na ako. Ang lalaki nga baka ko na. Og dili makamong mutuman og saad. Jopel, may mo ba? Atagi sa migigayon. Si Chen Chen nga magkasulti. Sige, kuya. Unsa pa imong tuyo na ako? Nanguyap sa Jopel mo. Oh, Hangtod karon mahal pati ka, Chen. wala ko'y gugma pa ni mo, Jovan. Kalagot ang kong gibati ni mo karon. Pasiluan lang ko. Dili di ka mapasaylo sa mong gibuhat na ako. O aron makabawas ko ni mo. Sugto na ako si Jopel. Chen Chen. Ginawa ko naman lahat. Sugal ako kahit alam kong talo. Dili gid maayo nga magbinuang kasi imong isig ka tao. Kay mo abot ra gid ay ang gaba. Sama sa gibuhat ni Jovan nako. O aron makabawas ko ni Jovan, akong kidawat ang gugma ni Jopel. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.